Friendship. Maayong hapon. Bahalag bagyo, hala sige. Videoke. Kasi pumasok na si Shone. Shone, bagyo ka lang. Kami, mga videoke ra. Kusog na kayong bagyo. Iyahin na pamidpid. Pero kami ni Pinay. Kana, okay na. Adjust, adjust. Kay salibo kaayo, oh. Mawala sa kabugnaw o katugnaw sa panahon. Tanduay with lime juice. Tambal sa COVID. Last videoke. Ang gusto kong may asawa dahil magaling ito sa kama. Na-try ko na ang Koreano, na-try ko na ang Mexicano. Mura ikaw may gadalang bagyo na. Ang Italiano, mas matigas ang Pilipino. Tinuod yun na dahil mas gahi ko ng Pinoy dahil. Pagkalay-alay sa pag-ikot, noon ako'y nasa ilalim. Bakit kayo'y nasa ilalim pa rin? Pulong ng buhay. Pagkalay-alay sa pag-ikot, noon ako'y nasa ilalim. Sana bukas umaipapaw naman. Ikaw gyud gadalas bagyo. Ikaw gyud gadalas bagyo dahil. Karin, patsara. Or sign lang yun. Sunod na yun si Manang Shoni. Pagkakusog ni Manang Shoni, oy. As in, bagyo yun kaayo. Apan videoke lang gihapon ni. Kay dili gyud pwede mabugto ang kalipay bisan unsa pa man ang panahon o sitwasyon nga gihatag nato sa kapalaran. Di ta magpaluya-luya. Kinahanglan update og sadya lang gihapon. Lagom, lagom kay ang langit. Kung lami nga panahon, lami nga timpo nga idulog-dulog sa inyo mga bana. Ay! Wala kong bagyo-bagyo gani. Ato na mga bagyo nga mosulod sa atong nasod Pilipinas. Kung kabalo gali mo, ayaw jud mo pangaway sa inyong mga asawa. Kay basin unyag dili mo padulgon sa kama. Pag-inusara og mamugnaw gyud ka samtang gahigda sa kama. Ay! Ang akong partner karon, Sinday Consing. Hello. The Queen of Visayan Song Remix. Pila na? Tagayon ang among mga saan. Kasabit ng kalipay, yayan ang tanduhan. Gibali og yun ay. Buyag, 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 buyag. Na timing ra gyud ay nga nay bagyo. Unya kay mga bayot man ta basta nay bagyo liti linog kita man ay pasanginlan. Basta pagkapalong sa kuryente, mayon man sila kita mo hinungdan. Mura kang gahubuday. Ulan. Birahe! Lami unta ikaligo apan mahadlok ni hilantan mi kay paghubit kami. Hay! Basig mga asymptomatic niya aming mga lami kay ang ulan, lami kay kaligo sa ulan. Perfect yung kaayo. It reminds of our kabataan days. Nga basta kay nay bagyo, nay ulan-ulan, lami gyud ikaligo sa Samot naglaing sandayong. Una akong paborito sa una kanang sandayong. Kagagas ang tubig, himon jud ako nag-shower sa una. Laro ang atong mga saad, kalapit o kalipay, yayungan tag duha. Besamot kang kusog ning Bagyo. Ang pahalipay. Unsay title sa doon? My Pledge of Love. My My Pledge of Love. My Pledge of Love. Ano ang mga third song for this rainy day. Para sa gugmang tulunay, gugmang giatay. Gugmang tiunay, gugmang giatay, o para kini sa mga pareho nako nga dako na kay gastos sa mga lalaki. Apan gitaligdan o gibiyaan lang gihapon pagkahuman ang tanan. Ikaw lamang ang pinipili. Hindi, hindi. Kamahay kay gibiyaan ang lalaki, gitong lupagod. Sige kahatag og bugas. Tagsag sa akong bulan. Biyaan pa bitaw. My Pledge of Love. Tanging ikaw na habang buhay ay ang pag-ibig ko na naisip. Sa suklian, suklian na ka. Wala at di na magwalay. Kalinon ba gud siyang lalaki kay daw sexyhon man ni siya. Oo. Sexyhon. Pero sige na siya pasakit ang lalaki. Lahi ba siya magugma kay paliton man niya ang kalibutan. Iya man dagkutan ang tanang mga bituon o mga bulan. Aron lang ang lalaki dili sa biyaan apan wala man. Dry man. Iabot lang maghihapon sa utlanan. Iabot lang gyapon ang higayon nga siya gitaligdan. Bisan pa sa iyang gugmang murag bagyong sesyon nga oros-oros. Wala, wa effect. At sana'y di na magwalay. Hindi magwalay pa. Biyaan na gani. Actually, akong giduyugan ni akong friend kay nasakit yun yung dughan og pamati og iyang paminaw. Kay bago lang yun ni siyang nibiya sa lalaki nga iya kong gihutan sa tanan niyang makaya. Gikan sa iyang kusog, sa iyang kwarta, hangtod siyang matabang para lang mapulido ang ilang gugma. Apan, sa kalit lang, gipanamastamasan, gipasakitan, gibuhian pag mga pulong na mihiwa sa iyang kasing-kasing nga mooy nakaingon nga ni desisyon siya nga iya nagyong biyaan. Ay! So nanaad siya, midagkot siya og kandila matag Lunes didto sa uluhan sa lapida sa iyang mga kapuhan og mga kanununuan para gyud masumpa ang mga tunglo nga iyang nadawat nga daw siya mutaliwan og mamatay na aning kalibutana. Mao nga sumpa iya pong gikontra. Midagkot siya 7 Kabirnis. Kabirnis. Gabi. Alas 12 gabi sa lapida sa uluhan sa iyang mga apuhan aron ang sumpa matabla ug mobalik ngadto sa gatamay kaniya. Manang kita di ko tapasagan no. Mumangka na, imo na ihatag ang tanan. Imo pang tahion ang tanang mga bituon para mausaw ihalad sa iyang atubangan. Imong dakpon ang mga bulan, kapuson. Og imong irigalo kaniya aron malipay lamang. Apan di ay ang gugmang tiunay nga imong gihandom nga unta imong makabot wala man nahimo mang dividendo. Nahimo mang taphaw lamang. Para sa mga namatay nga kagahapon. Ikaw ra. Ayan mga lahing lamok kaya nakamove on nami. Hiding my face without a Little mama know. Enjoy, enjoy ra taon mi, kami rang duha. Ano ba dyan ang kinabuhi? Everything that I like to be. Kung ganahan kang malipay, Wala pang amateur niya akong suot. And I could fly high. Naagod sa imong mga palad ug naagod sa imong kaugalingon nga kabubuton o karong adlaw, ganahan kang magpundo lamang, masinubanon or malipayon, naa kanimo ang usa ka gatos nga desisyon. And for this All Souls Day, ni decider mi, we decided that we need to be happy. We need to celebrate atong tagaan og halalom nga kalipay. Dalit kini sa among mga kaparyentihan, mga apuhan, mga suod nga higala, mga kasilinganan, nga mitaliwan na ngadto sa laing kinabuhi. Apan likod aning lipay-lipay nga among gibuhat karon, nakabugsok na kami og kandila ug nakabuhi na kami og mga pag-ampo nga unta sila makaangko na ug ila nang madawat ang himaya dito sa ganghaan sa atong langitnon nga Amahan ug magmalipayo na sila sa lugar nga karon ilang naadtuan. Muna ang pinakaimportante aning All Saints Day. Isog kay atong singer. Everything, everything. Eagle, eagle. Chismis ra. Dako na pud be sa sunod lyrics. Human namang good. Mga hatag po na ako ni singer. Pasensya mo. Kani atong singer, medyo iso kay tingog kay 200 sa ito yung budget siya. Ako siyang i-hire, 200 sa yung budget. Muna among ka-friendship siya ang sugba sa karne nga among ipulutan later later. So kani amo karon, jamming jamming, mawala sa kalaay, lipay-lipay likod sa Bagyo. Yang amo ang pulutan ra gyud karon aside sa Tanduay, Tagalog din mani. Tagalog lig mani. Unya ang mani, wala na mo lutoa. Fresh from the farm gyud ang peanuts para ang mga sustansya atong makuha. Pulido magikan sa punuan. Apan dapat hugasan kay magkayuta-yuta man. Okay, last song na ni. Isa man ang song. Wala singko. Wa na may 5 mi oy. Cute kay nang amo ka no. Kaya ni Muron? This is our finale song for this All Souls Day, together with the one and only, the beauty and the queen of Visayan song, Glidel Henry Enriquita Makahilos Gadinggan. Gadayan. Ah, Gadayan. Wala ka ni Chan Chan. That I can forget the sorrow. And I think of all my sorrow that I have it. Ang tawad ako igagaw. Ah. Di siya pwede magawas kay buntis siya. Masig mataligsikan ang bata kayang isaba. Should let you know What you should know. Okay, Lev. Baba. Ellie, Ellie, if living is without you, I can't live. I can't live anymore. O, sunod ay, sunod ay. Di ko kami muray sa lyrics. Mabagi ko dai. Anymore, anymore. Gonna let you go. You always smile, but in your eyes, your sorrow shows. Yes, it shows. Day, tabang! Yeah. If living is without you, can't live, can't live anymore, can't live, if living. Pasensya na, mga silingan, kay nagaihaw og baka. Live anymore. Ooh. Ah. La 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 la. Can't live. Kaloyan mo si Henriquita na makarecover na. Maulian na siya gikan sa kasakit sa gugma. Atong sa iyam-yam kang Henriquita nga unta makakamlag, makakita na siyang lalaki nga mubugha sa iyang hiliwa. Ang lalaki nga mopatilaw kaniya og himaya. Ang lalaki nga dili mo biya ang atong tubag, Henriquita. Maulian ra ka. Daghang salamat, mga friendship. Thank you so much for watching and happy All Souls Day to everybody. Bye-bye. Thank you so much for watching, mga ka-friendship. Don't you forget to like and follow my page, Mom Ellie, and click subscribe to my YouTube channel, Mom Ellie, and don't forget to click notification para lagi po kayong updated sa aking mga latest upload na video. Maraming maraming salamat po. Thank you so much at mabuhay po kayong lahat.